Kung puro rata amin sa panahon nga makadungog ta og mga wali, pero ang ilang giwali wala nato gikinabuhi. Walay tinud-anay kabag-uhan ang atong kinabuhi. Magpadayon lang gyapon tagsubay sa dalan nga hiwi. Ug ang atong pagsimba mahulog ra og walay bili. Kay kutob ra man ta pamati, pero wala nato gisunod ang atong mga nabati. So walay milagro nga atong masinati. Abi ninyo mga igsoon, kung puro ramang gud ta amin, pero yung kasalanan naman natin ay hindi inaamin. Sama ta sa usa ka tawo nga nagatubang sa salamin. Iyan ang nakita ang iyang tibuok nga pagkatao, ug nakit-an niya nga sayang naong naihugaw. Pero makalimot ra siya ug mukalit paglakaw. Wala nakapanglimpyo sa iyang dagway nga hugaw. Kung gusto ta makabaton og tinud-anay nga kabag-uhan, sundo nato ang nasulat sa balaang kasulatan. Dili ra kay atong basahon unya tun-an, kundi ato pong i-apply ang atong nabasahan. Kay diha ta magiyahan ug ihatod ta sa tinuoray nga kabag-uhan. Ningon bitaw ang Joshua 1:8 sa balaang kasulatan, nga sa adlaw o gabi ato ni siyang pamalandungan kanang balaod sa kahitasan. Ug dili lang kutob nato pamalandungan, ato pod kinabuhion ang atong nabasahan. Kay mao daw na yawi sa kauswagan, mao na yawi sa kalampusan, ihatod ta ana sa kadaugan, ug sa ugma nga kinahayagan, ug padulong sa kinabuhing walay katapusan. Mao nang every time nga makadungog ta og mga wali, labi na kanang mga pagbadlong sa atong pagkinabuhi, dili ta dapat magdumili kung dili ato kuning ikinabuhi, kay mao ni makapatulid sa atong kinabuhi. Ug the more ta mosunod niini, the more sad mo reflex sa ato ang pagkinabuhi, ang kinaiya sa atong Dios nga buhi. And that way mahimong panalangin ang atong kinabuhi. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo, amping, abantita. Keep safe everyone. To God be all the glory. God bless.